Ila ta guys, nagkumpuso sa mais. Malanggi na ka ninyo. Grabe di kuwas ang mais ko. Magdagdag. Noon karon, imbis nga gisong, timpugas na ang taron pero puting pagkainita. Oh, hawan kay langit. Maghabas na lang pugsanan. Kapay dako naman pugsanan di ato mga guys. Adtos babaw. Na kini dinhi. Ihabasan na sa di James. Ang sagbot butang lana siya aron abuno. Adto, tapangadto nga pugsanan. Dako ang pugsanan namo sa gisong pero walay uwan. Wa may uwan. Magsanggi na lang. Maghabas. Mga puso guys. Nahuman na dyan ang taon og sanggi. Gida na nga ito ni Dodong Marlito. Hindi pa sa Sunod-sunod isang kamaling. Salamat sa Ginoo. Hindi po na isang kamaling na